Kining saging nga nako dere. Nemo ang kuning barbecue yung saging. Kanang akong mahuganihan dia. Iugbok na ko sa Kanang ano mo makansulti nga wala naman daytay gatas diha para sa imong anak. Sulsi pa ko nimo nga sige kay atubang da. Oy, Unsa? kibawda ka imuha biya nang trabaho abakati man sa bata kay ako ba ako ba ang nagtrabaho, ako ba ang nag-support sa tong pamilya, di ba? Mamoy boy lagi dayon. Wala. Katong ako pa nagtrabaho. Sige kung hatag ni mo sweldo. Ako tanan. Ako tanang sudan. Bugas. Sus bawlang. Hoy. Ikaw na ano, tanan mo. Gamay mo siya, ikaw pa din mo daghan nagistorya ako pa nimo palit na lang kadito mo parog ka diha kay nanginit naman gyud siguro nang lubot mo diha gilingkod. Kwarta. For di ba ako naman gatag nimo ang pang weekly allowance nato, di ba? Oo, katong 20 no. 20 mil noon. Ah! Pagpalit nga 20 mil. Kadamgo ka, ha? Kadamgo ka, Manilen. Bilyaren. Okay. ikaw na Ayo. 20 mil. 20? Ari, sa kalibo yung taon, oy. 20 ito magata gabi pampalit og napkin with wings. Oh, hala, sige lakaw. Kuhaan ito sa pitaka ka. Okay, pagkuhan ito. Ah, nari ka pitaka. Gipalit ako gahapon, sa. Paggaling. Social na kay karon. Paggaling. Kasakit. Nagpalit-palit kag pitaka. Unya, wa magay so inyo pitaka. Kato gipalit og pitaka, gipalit pa mo gatas. Naragan diha ka nang kuan ba sa yung mga pinaskuhan ato diha sulanan ka nang. Ara sulanan na pitaka pwede na. Sige, nalakaw. Wala Wala, basta palit dagat lagi ko. istorya. Ram din na. Naran pitaka dire. Pitaka kining kuan moyot. Kanang LV, na LV diha. Mga ko pitaka og bratahon. Kapuyan yung panaho. Ay, mas tabian pa man nato. Lintik man yung panaho. Ay, giram siguro gusto ni Way. Oh, Ay, dili na maaay. Naray, dari mo kwarta o man nalimot maka. Wa ka nagpalit. Na insomnia man ka oy. Nalimot ka nga wa ka palit og pitaka. Gamay na lang si kanako, sir. Ayaw si polbuhan akong dugo kay na gamay ra biya kay nig sa gilitan akong dugo. Dali ikaw mainit di mo. Sus. Nagsigin, naglalis na itong amo eh. Lakaw sa mga amo eh. Hinugo kini si ma'am. Siksiro kayo. A few moments later. Bert, Ay, ma'am. Ay, maliw punta ko nimo Ay. ba? unsa man ma'am. Basta ikay mamalihog ma'am. Baulan. Sakit kaya kung diri ba ko abaga nakapan kini magud imong sir good mamalihog gani ta og papisil imbis magpapisil ka. Iyo tun man hinuon ta mo na gawa joy na mo. Away sakit kaya kung ang diha diha. Ako pa ka sakit jud kayo lagi na ano na kana pang na. Kano ma'am, ikay ma'am. Harder please. Ano kami kana? Kana pa. Kana. Nindot ko nagkilot ma'am. Yan na gamay ma'am. Yan. Bansin, di ka mo pisil di. Wala jud ay masikpiat si Cesar sa pagpapuyo ni mo Ay, diri kung uy. jud kaniyang kuan kanang driver. Dili lagi mayo kong pisil ma'am. Unsa po dila ay Mayo sa mo mo pisil sa mga kaugatan o kaunuran sa bugan. Oo ba? Anya, mo kana lagi mo kanang ana kay uyab minyo na ka. Ay wala pa ma'am. Di ko mo nang ibuyab. Di mo sa mo nagkaila-ila ni Sario po. Lamang kanya diri. Di mo nakilala. Oo, di mo nagkaila-ila ni Sario. Sipi. CP, cellphone? Yes, of course not. Chat, mo di ay. Yes. Kaya bawal na kinam na kung bana ko di. May pagkaana din siya. Tabian, dyan siya, mas tabian. Uy. Mahuda na imong buhaton dire. Ha? Ano may gibuhat? Imo kung sugo-sugoon. Kay aron kamong duha magsigig. Magpislitay. Mo, pagka Sa may kuwang na kuha. Ibuhat na ako ni mo tanan nga nung mga ito. Disugo ko. Mga na sa mangil ka pa sugo ano yung diaper gatas. Ha? Ha? Sa mga naman, wala kang may gibuhat nga daotan. Nagpapisal naman ko diri nga nung. Wala. Kita kay sa kong duha ka mata. Kaya inyong gibuhat. Ha? Unsa man ko na gibuhat, ito na gibuhat ay pisil-pisil naman. Di kumot-kumot. Buko-buko Ang buko-buko ra sir, buko-buko. lab. Wala ko dapat ko da. Matigas na ako ni mo lab. Matigag na ako dali. Matigag na ako no. Ayaw na pati na. Nilap.
Hon, bati kig lab. Wala lagi kita dapat lidahan. Kung sa man nakita ni mong bati, kung gipatian ka sa mong gibot na pisit-pisit, ala, sorry na lang. Wala ka. Pisil ra to, sir. Pisil. Pisil na lagi to. Oo, gani. Ikaw po. Ibuhat ganun ako ito rin yung papuyot, ikadiri. Ha? Wala isa si Albert. Ako ang nagtawag niya nga, magpapisil ko ba? Mao gani. Yan ang nag-pisil man kanina. Ginganti ka nga ako ra ang pisila. Ha? Lap, unsa man ang isang ano ning lupat man ka, lab? Unsa man na? Ikaw? Siya? Kamo? Ana mo? Bayad ka lang? Bayad? Oh, siya yung mas nabihan mo kakita na ako na bayad ka lang. Patay, ma'am. Patay na. Uy, kita na ko, si Sarah. Albert ay. Taka mo na. Inay, naganaan na din. Albert ay.